si Danrep Kelby Antonero gikan sa GMSU Katipunan Campus. College of Teacher Education, major in Social Studies din. Namin direct kay usas among project is interviewon daw ko no ang mga ginikanan silang mga dilema nga gikatubang silang mga anak labo na karon sa modern age nga ang mga bata sige na gamit og cellphone or other nga kuan mga technology devices sa isip ko sa kaginikanan ante unsay mga positibo nga na nahatag sa cellphone sa mga anak. Ang nahatag nila nga kuan kanang mga kayuhan nila ang cellphone nakatabang yun na sila ang pagpuon kay diha man pud sila magkuha sa ila ang kanang mag-research sila dako man kay nang gamit nila diha man sila magkuha sila ang mga answer sa ila ang mga kuan sa leksyon nila munang kinahanglan jud nga do na pud sila cellphone bali silang makatabang silang katabang sa ilang pagtuon o ana. Then ikaduha po sa mga anak kong mga emergency po nga mga kuan, kontak kinahanglan jud po na po. So bali na sila kuan na sila mga cellphone ang mga anak ate. Sa kuan wala man kay amo ang cellphone diri usara man ako ara man jud pero maghulam-hulam ra sila basta magkinahanglan sila sa ila ang kuan sa liso nila sa ila eskwelahan. Mga negative impact sa ilang kuan technology sa kay mga negatibo nga epekto nakadaot ana sa ila ang kuan kay kanang nangabuang gyud sa dula. Dula. Mabisag unsa na lang klaseng dula ila isulod na ila ang cellphone nga mao na hinungdan nga dili na sila makatuman sa ila ang mga sa gisugo sa ila dayon ikaduha madugay na mga tulog magpasangil raman nga mag-research dayon pila man ka oras dito sa research hangtod maabta na lang alas 10 sa gabi di ka uli nagdula man di ay sumangil ag research panamoy nakadaot po diha suguon dili na hapit masugo kay ug matunong anang naang magdula gisugo nimo di mayo to ibutang tong cellphone hangto dili mahumantong gidula or naabay gilantaw sila nga mga salida ana di gyud buhian tong cellphone hangto di mahumantong gilantaw kana pud kanang pero masugo ra gyud masugo ra man pud hinuon gyud pero sahi ra gyud atong wala pa ng cellphone nga pahid kay pagsugo nimo ana mo lihok man dayon karon nawa na hunit na jud nagkahunit na jud bisag unsaon og yaw-yaw ba advice nimo sa mga ginikanan na nagsuffer pod sa parehas sa imong problema sa imong mga i-advise ka-advise ana nga kuan bali murag sabto na lang gyud nato ang lakaw sa panahon ba kay murag mauna gyud ni ang bag-ong henerasyon lahi na gyud sa unang panahon nga sa una wala pa ang kalingawan sa una sa mga kabataan kay kanang naaramang yung mga kinaraan nga kuan sama anang dula dia dagan-dagan siya tong unsa pa dia pero kay pag-abot aning bag-o nga teknolohiya kay murag mauna gyud ni mga problema sa mga ginikanan ba munang ato ang murag lugwaya na lang gyud ang pasensya sa ginikanan kay naabot naman gyud na ingon ani nga kuan unsa na mga henerasyon sa bag-ong tubo karon murag ana na lang gyud dili kadwa bisag kuan dili ra pud ipawala nga naara pud ang advice sa mga kabataan nga di ra pud sila magpasulabi pud ana ila ang kuan ikabuangan nga dula lagi man po nato gyud makuanan nga dili gyud pud pahawiron og cellphone kay kasagaran karon sa mga eskwelahan magamit man gyud sila anang naang kuan kay ang mga maestra kasagaran maingon man dayon nga unsa na ipasa ra bitaw mga picture ra ana may na dakpon mura man jud nay kasagaran dayon then ipa-research ra dayon amo nang di gyud malikayan nga di pud pahawiron og cellphone. Atura jud ako ang ika kuan kay
nga istorya bahin ana. Ate, daghang salamat sa imong pag-participate sa ako ang interview. Unta kining video makatabang usab sa mga ubang ginikanan nga atubang sa parehang problema sa imo og sa ako alang pud nga side, ang paggamit sa teknolohiya maayo gyud siya. Dili gyud nato siya mailimod. Makapadali gini siya sa trabaho apan kun magamit nato ni sa kuan dili maayo nga paggamit, Makadaot po. makadaot usab. So, ate, daghang salamat sa Sige. sa iyong pag-participate. Okay. Thank you, te. Good morning, sir. I am Ranjit Kaelpi Antinero, a student of Jermis Katipunan from the College of Teacher Education, majoring in Social Studies. And I am here because we are tasked to make a video interview regarding on the dilemma faced by parents on their children. This interview aims to understand the dilemma faced by parents on their children in mobile phones and other technologies such as vehicle, cell phones, and etc. So, for clarification, dawaton ba nimo sir nga voluntary ka nga mo participate sa ko ang interview, sir? Dawaton. Salamat, sir. So, ang ato ang question, sir, is nakabase sa unsay inyong mga gikaatubang nga problema kabahin sa inyong mga anak sa in terms sa moral and behavior kay tungod kay nga naman kita haron sa modern age na kung saan daghan na ang mga technology nga na-imbento. So mag-focus sa taon na sa positive impact. Unsa may mga positive impact nga kanang na-experience nimo sa imong mga anak sa paggamit sa technology? Ano bang? Salamat, sir. So unsa may mga positibo nga epekto sa gadgets sa imong mga anak? Unsa may mga positibo nga epekto? Diha sa pagtuon, diha sa ilang pag-eskwela, doon na sila makatunan, pero dili tanan makuha diha sa cellphone kay muhatagod po nagkadaot kay sa kaayuhan maayo ang cellphone kung atong kuanon og base sa pagtuon makakaton ta, pero diha magud sa pagkaton dunay tendency nga ang bata mahimong walay makatunan parehas anang calculator nga nasa cellphone nga ikatag man nag-ayo kay inig mo ang pangutan-on na imong tuslok nimo mutugan man na, pero kana lagi kay ang mga bata dili kaayo parehas sa una nga ma-memorize nila ang mga multiplication table. So, dako gyud ay tabang ning atong technology karon sa pag-eskwela. So, lain pa ato sa abot sa sa mga negatibo nga epekto sa technology or sa mga cellphone sa atong mga anak. Sa inyong mga anak, sa may epekto sa sa gadget, sa mga technology sa inyong mga anak, mga negatibong epekto. Ang mga negatibo na ko, so sa una, ang una yung sa sitwasyon, mas dako-dako gamay og ikatabang ang cellphone sa tao. Na sa kuan doon ay 70% nga ikatabang ang mga gadget. O to 80% tinana ang ikatabang. Doon na lay mga 20% nga ikadaot sa tao sa negative kay una ang mga tao sa una bisag dili maganti para maklaro pa man yun ang mga letra nga gagmay. Tungod na sa wala mga gamit o gadget, dili kayo noon sa radiation ang mata, dili parehas karon nga 8 years old, 7 years old kabalo na mo swipe sa cellphone. Muna madawat ang mata, dayon naghatag po na siya o kana na ang pagkuba sa unahon na sa tao sa kana bitawng imo ang mindset gupon diha gamay kay murag di lang kay sa radiation
Matag na siya kadaot kay imo ang pwede kang hiluan diha sa hunahuna kay daghan ang mga panglingla karon nga nasa social media nga ma-develop sa hunahuna sa tao. Muna makadaot dahil napailain ang mga bata karon di na nimo makita, di na nimo mahinabi sa tanang panahon kay na nasa kwarto labi na dunay wifi. Kini wifi usa man ni sa technology nga ikatabang og dako. Pero pinahagilagyan muhatag pud siya og epekto nga ang mga bata minus og relasyon sa ginikanan tungod kay na lang sa kwarto magpuyo, dili na gani halos di na makatabang og unsay buluhaton kay puros na magatubang sa cellphone. So, daghang salamat sir sa imo ang mga kaalam nga imo ang gi-share sa amo karon. So pinagi sa mga negatibong epekto sa social o sa gadget o sa mga ubang nga technology. Unsa man imong mga ika-advise sa mga ginikanan nga nakasinati og parehas sa imo ang problema sa pagpadako sa mga anak, especially nakuhaan na ang relasyon sa pamilya. So yung mga ika-advise ana. Ako ika-advise ang kana ra yung gitawag og moral support sa mga bata. Kining moral support dili ni nabot pasabot nga gibawalan na namo siya. Wa po pasabot nga gisuportaan na gyud og ayo kundi advice nga hinay-hinay lang gamay sa gadget, tagaay og panahon ang pagtuon kun dili mahimo lang kayahon nimo nga dili mo gamit og gadget paningkamutan yun na kay diha sa inana nga paagi mas dako og magkatunan ang mga estudyante. So, para sa imo sir, maayo ba nga natay teknolohiya karon kanang maayo ba nga naimbento kaning mga teknolohiya or dili lang tungod kay sa mga negatibo ani ining impact? Maayo gyud ng technology gani mas maayo dugangan pa kay dili lang sa social media, dili lang sa TV, daghan pa karon ang mga technology nga nahimo sa ato ang gobyerno o sa tibuok kalibutan pinagi sa mga pag-uma sa mga pagpananom. Dunay mga technology gigamit din na sa mga farmers karon nga dakog ikatabang sa katawhan nga nagkalisod sama ng mga irrigation nga gigamitan og mga makina nga makatabang sa mga tao kay pinagi ana daghan ang mga tao nga lulong sa droga apan wa na mo focus tungod kay daghan ang mga kalingawan sa tao agi sa technology parehas ng irrigation nga pagpananom pagpang uma sa basakan magamit na siya sa mga mag-uuma imbes nga mag-drugs ang tao dili na lang mag-drugs kay doon na may laing kalingawan nga kabisihan sa tao muna technology gihapon na nga mga gigamit sa gobyerno. So, daghang salamat sir sa imong pagpartisipa sa ako ang interview. Ug usab ako isip sa kaanak nakakutlo og mga kahibalo nga ang teknolohiya maayo ra gid siya gamiton kung kabalo ka mo disiplina sa imong kaugalingon. Dayon isip ko daghang salamat sa imong pagpartisipa sa akong interview. Ug unta kini nga video makatabang usab sa ubang tawo nga nagproblema og sama sa problema sa para sa akong interview karon.